Ano daday, nakapanunot kan? Amukon, butchog. Atoy, naima sa atin na panunot ko. Press na press pay. Wow! Talaga daddy baak? Fresh? Woy, butchog. Hindi na mo masangon ni daddy baak ko. Linisan natin 4 wheels nan. Ni. Naggagit nga talaga ni Butchugin. Kanya nga taman tinakan na dyan. Nyamanin nga tayo pasidan ni daddy baak kanya akon. Nagsasao may sana. Kaan sa man ti pampanunutin na ni Butchugin ah. Ay, sa wakas, nalpas mat lang. Nagregat mat lang gayam dalo sa nato yung sakay na ni daddy baak. Oh, Butchog, apay kas tatarupam. Kasla ka man mabibisinin. medyo. Butchog, madmadlaw ko ah. Gubagagat kamay. Kastoyak mat lang di balay daddy baak. Ado ti ubrak. Nagagit ka magayam. Apay nga pinatalaw da ka di balayaw. Adi kamin may sakabsat ko daddy baak. Oh, apay adi may sakabsat mo. Agagawin mi ti kanina. Madimot daddy baak. Kasi kami na dyan eh. Kasa natin. Aldawan ang paisida eh. Tol! Ano tisidan tayo? Awan nga rin tol. Awan pagkatang tayo. Apay madinangtid ni tatang. Hamot nga nagitod ti pagkatang tol. Talaga nga madinangtid ah. Nakapigpig sa ka mga mangan. Pagdaydayitak nga nangarudan ni tol. Ata, agday diet. Kasla kalat akong tay tsurao mon. Iso nga madingamang tutod ni tatang ti kwarta eh. Takasta ka mod. Apay, siyak lang ba't ibang mga tol? Kuwon, si kami ti makabibus ti si datay ditoy. Hindi ka magkasta tol. Apay kami madi ka pa ilagtalaw ditoy. Ako mula pa kinabang mo. Siya kagububramin ti balay ah. Si kag paiso. Nga madagal ti maitod mo kanya nga kwarta. Awan tol. Oh, amumod kayo nga awan. Awan talaga pa kinabang mo. Pumano ka man lang dito yan. Awan lagot ti masidan, makapaperdi ka pital daw. Gan, talo ka to yan. Kasdaya? Nagkasang mo ti pinagbiag mo. Butchog, kaasi kami. Uy, kasano gayam kinakaanos mo daddy? Awan latta. Pasensyakan, Butchog. Aji naramid di kanyam ni Andres. Ano, Aji, daday? Aji, lakod na ka. Paglulukwan na ka lang ka, daday. Kasi yan daday. Kung naklakit din nilakot talaga. Hindi ka mga may lako, Butchog. Tadakil nga katulungan ka ti balay. Talaga daddy baak. Nagsorte nak talaga ta. Dito nakintoro nga ito yung sakak. Win, Butchog, nagsurti ka talaga. Taumpat ada sa kam. Nagsagit ka daddy baak. Ikasanuma kami, nakasasumaan yung pagluluto. Supay daddy baak. Pati siya mapaspasangit ak. Nya jim bagam tatayin daddy baak. Awan. Kunak. Ano ti kahit mo nga si Dain? Pagtipid ka pa lang ti masidata daddy baak. Wow. Agita ti kahit ko kanyam kay. Anang ti kahit mo nga si Dain no rabi Butchog. Dore lechon lang ng daddy. Tama katipid ka matatanal daw. Pisti sa banan. Tipid pa'y ajay. Tas ang nga pinagbiag ko. Ano daddy? Dim kay tilitsyon? Ana Butchog. Sigurado kay dilitsyon. Un daddy. Nabayagak mo din nakaraman tilitsyonan ka. Napayla kanin sarili na. Salamat lang alitsyon. Nya bagbagam ta daddy baak. Kunak. Alergy akita litsyon. Akas diya daddy. Kaya sa baling arudan ah. Ay wine. Pipi apay Butchog.
Ano nga tano kuha langinin? Ano nga kulangin butchog? Game po langinin dati ba? Uri, 10 kilo lang. Sigurado ka nga sa nga 10 kilo butchog? Duha ta lang mga na. Wan dati ba? Kaya tayo busa na dyan. Kaya may kami ibusin. Sika lang ako na. Ana dati ba? May kajilempaw. Madik nga kalaan ti limpyo. Nabiita lang nga masuya. Akas jiya dati ba? Nya nga tati natipid na si daunta. Kisi ka butchog, panunot ka. Amukon dati ba? Anaray, anati si dahin ta na panunot mo. Pata dati ba? Dure-duwa lang na piraso. Makalalata ako na butchog. Apay puro baboy ti kay mga masida. Ay, majak pa gayam na ibaga kanyam dati. Ana, ti madimpay na ibaga kanya butchog. Pinagginawan nak gamin ni inang ko ti baboy. Kiiso magayam Puro baboy ti mangmangi ko kanyang butchog. Wan dati, isa paboritok ti baboy. Halatado mo butchog, oray di may ibaga kanyak. Sige, gatangan to ti sardinas nga baboy flavor. Jak kay taji dati ba? Patalangan nun. Basit lang ti makantay di butchog. Agpili ka lang ti sa balin. Anyan, awan mapanunot ko na sa balin. Sika lang pilin. Siyak langin ti agpanunot ti masidatan. Di piyapay. Ano dati, nakapanunot kan? Amukon butchog. Atoy, naimas ato na panunot ko. Press na press pay. Talaga dati ba? Fresh? Wen butchog, naimas Walang halong chemical. Dagidaman tiket ko kanyam dati. Iso nga lab na lab ka ka. Intan, sumurot ka kanyak. Papananta dati. Inta mga lati si dahinta. Sige, intan dati. Sigurado ak na masata. Imported siguro. Madilang nga imported butchog. Pang-export pa Talaga dati. Makaramanak karti pang exporten Uwin butchog. Ure ado ti kanim, ado ti pangalan ta. Ayos. Sige, intang harudon dati. Sige, intan. Kadim no ka ti alayam Wan dati, masusunod. Kita man butchog no, maibos mo ito alayin ta nga si daim. Oh, butchog. Ano to itan? Makan. Agarab kan, unlimited data. Adin na toy, dati ba? At ano nagadong nga ugot ti kamuti na Agita na nagadong nga ugot ti kamuti na Agita pati pagbaga na pang export, dati ba? Tiwin, pang-export na kita, walang halong chemical, natural na kita. Nyamot dun dati ba? Pag kunak imported mo gayam na ugot ti kamuti. Ano kaya mo? Mga lanuhaan, awan si data. Wan dati, agala ko. O sige, ditakan ta agpanak pa sa angkin na po. Kadim ta ugot ma. Wan dati. Fresh ka no? Fresh ngayam na ugutan. Nyamot ni daddy ba akin? Siguro may solve ka dita nga si Diamond Butchog.